Okay. Kay sunan may adlaw kanin tanan masa ginaniagya pa ninyong alagad sa kangin telephone pa Barilio Morales. Okay, asap kita always say a prayer. Okay para kong partner diri yapon si Randy Tayad yapon. Okay, Randy Tayad yapon ha. Okay. Bueno, mangumusta ng mga taga kuan ko no. Gikan ni Bro Titing ni taga Caceres no. Rizon o Bintik o Habanis family, Bro Titing Habanis ni. From Titing Habanis ni, no? Diya sa Wilson Enterprises. And then, nga usab ni Rolando Dungog. Okay, kumustalan? Sa tanan ng pamati, usab diya napita, no? Stuburan. Okay, Lando Dungog. Kumustalan? Kumain pagpaminaw kaninyong tanan. Okay. Bueno, ang suwatan po kanong tunghatagan ng pagtagan ng pinadakinis usak ka manindahay o pagkaon. Marapungko-pungko mantingalin eh. Pagkaon o magpatago lang sa nga Sael. Nakaingon jud ko nga kining akong kalibog matawag nga langit ug yuta. Kaya ako god maninda lang kong pagkaon naibog sa saka maestra. Ibog asin ibog yun ko. Pero wa pa ko kasulti yun. Tungod ning gitawag ba og kuan kanang balibuan ba ta ba nga kanang mataha. Mo ni di kita kasulti ba? Mao ko mga panghitabo. Doon ako'y gamay nga karinderya. Ay dikot binit, 5 painit. Poro ni 5 G's tanan. Hala Christian, taksi ang tasa. Og ibutang sa kamot ni Plisa. Oy! Sael! Nay! Oy, sugata ko diri, oy! Nay, may abot na ka? Ay, kita kang ni anak ko. Mangutana ka pa yung uunsa man ko, multo ko. Ay, bebe, sugato ka, nay. Lagi. Di ka multo, nay. Diri. Padool, diri. Di ka multo, multre ka. Korne. Unsa ka ba, oy? Naghinanaw ka malang diha. Aring daan ako. Nay, sorry yun na ya. Sorry yun ha. Sorry si imong kunot. Kining, kumpleto na nanay. 5 kilong baboy. Pero, saan na ka naghanan, nay? Kanay mong kapalit? Kumpleto naman na. Lagi, kompleto na ni. Oo. Daga na kay tagputaya ani ron, lutuan dayo na. Pila Kay na? Niya na unya tay mga customer. Pila na ka kilong baboy? 5? 5. Oo. 5. Nailamas? Luto 5 ka kilong baboy. Nga na lamas, nasa'y kuan. Labas nga isda? Labas nga isda sa perlas isdaan. Daghan na kayo tagputahe, ani nay? Daghan kayo lutuan dayo na. Ano na ba tayo customer? Mga driver sa tricycle, driver sa tricycle. Niya. Unsay resipiro na to, nay? Ay, bahala ka. Ikaw na mahibaw. Ikaw may kusiniro. Ayun na, ha? Unsa kang putahe ang master na ko, ano? Usara ba lang kaputahe akong master? Unsa man putahi Tuslubuwa. Unsa? Tuslubuwa. Uy, paglutog lain, oy. Unsay tuslubuwa ang taon? Nahibaw ko nga maayo kang muluto. Naliwat ka sa imong tatay. Nga naman dito sa aning tatay, nay. May dito muluto. Ay, maayo kay to anak. Oy, ship good to sa usa ka kanhi dito sa Magellan Hotel. Ano ko, Magellan's Cross? Mau ba na Magellan yun, Hotel. Dako kay suldos tatay ni mo sa iyang pagkakusinero. Ha? Pero na-fire out lang. Saan na-fire out, nay? Nalagpot sa trabaho? Oo. Nga naman, nay? Sakpan mas manager nga iyang gitila ang luwag. Murag daghan naman kinapare out anang gitila ang luwag na bila nakakakusinero. Nananayo. Uy, si Ma'am Silyam nang naglakaw. Padong tingin na sa eskwelahan. Maestra naman ko ni siya. Nag-atang ka na siya kabalaban. Murag buagi rin sa mong karinderya. Ako sugaton. Ma'am Silya, good morning. Good morning, Sael. Paingon na ka eskwelahan, ma'am? Maestra man. Duty na ko. At ang kagabalhabal, ma'am? Ay, tricycle lang. Iparate ka, ma'am, ha? Ako na lang, oy. Suroy ka ron sa imong mga pagkaon sa campus, Sael? Oo, ma'am. Karong paniod to, lain ang tikagsudan, ma'am, ha? Sige niya. Magpili lang unya ko. Kining, ma'am. Kining elementary teacher ka, ma'am? Grade 3. Mao ba? Og mo eskwela kog balik, ma'am. Makahimo pa ako? Nga naman dahil, Sael? Kining kutor man gugu sa grade 6, ma'am?
Oh, mao ba? O sige, oy, padayo ka eskwela. Nakalimot magkuha ng mga subject mo, oy. Kining remind lang ko, Ma'am Silya, bi. Yun na, wa pa may tricycle. Oy, mga tanak ko nimo. Oo, sama na, ma'am. Sama. About sentence. Sentence, ma'am? Okay, short. Use sentence in a sentence. The judge sentence my tatay into a life sentence. Okay ba, ma'am? Am I correct? Correct na lang. Another question, ma'am. Use went in a sentence. O sa to, Ma'am Silya? Use went in a sentence. Went in a sentence. Maria go went to town. Wrong, Sael. Nga nung wrong man, ma'am. Mugamit gani ka og went. Oo. Wa gyud go. Di man na kuan, di man na mag-ipon. Went past man na, go present. Kung ano, ma'am. Kanang go, ma'am. Apelido man ang Maria. Agay. Lung nagkabaw, ma'am. Tricycle, para tricycle. Sige, Sael, arin ako ha. Magdaro ko pagkaos ko yan, ma'am, ha? Sige, kay palit ko. Bye. Ma'am, ingat. Unsa ingat. Ingat, ma'am. Dili inat. I stand corrected. Bye. Bye, ma'am. Bye, Sael. Babu! Nindotag yung Ma'am Silya, eh. Bigot kayo. Pero maestra lang. Ma'am, in love ako kanimo. Mahal, kanindughan ko. Oh, ma'am. Ay. Manukol ka magluwag na, ay. Maunggoy gani ko. Unsay maunggoy ka? Ha? Oh. Ganong maunggoy man ka? Ma'am na, sulti na ning lula, masyang niya to nga. Basta, hapakon kas luwag, maunggoy ka. Di ka maunggoy. Mairing ka. Ay, nanay sa doy. Isa itong gikaistorya ni mo. Ha? Nahilaw na ng mais imong lungagwa ni mo masugkay. Si Kwanto nay, si Ma'am Silya? Ang maestra. Oh, nay. Oh, yes, ma'am. Ibog ka ha? Sael, ibog ka? Nay. Naandam na ko sa mga pagkaon para akong isuroy sa eskwelahan. Hadyo ko matandog nga mga customer nga gutom ko ignaw. Ay, sir! Unsa may imo, sir? Pili lang, sir. Select the best answer inside the parenthesis. Pili lang, sir. Pili lang, sir. Pili pa ko. Natinag kang loto, sir. Nga po may crispy pata? Karinderya ni amo, sir, ay. Niatay ko, sir, kanang kanang munggos, paklay, ginamay, dinagko. Pili lang, sir. Nga may buriring. Nay, horot anon, sir. Dagga kayo mga tao ko yan, dagga kayo nangitag, buriring, eh. Lain lang, sir, lain san. Kini, unsa man eh? Munggos na, sir, munggos. Monggos, may tilawan ko na to eh. Sige, tilawi lang, sir. Test. Init pa da. Patakos ka, sir. Ay, kadiot, ayaw pag dili. Ay, mukhaon bitaw ko. Ako ba yung mukhaon o dili ikaw, ha? Unsa man eh? O na, sir, sampay na. Sampay na? Unsa man ang sampay na? Dugo-dugo? Oo, sir. Lami kayo na, hang na, sir. Ay, may tilawan na to. Tilawi, sir. Sarap. Patakos ka na, sir. Huwa, tapurado ba ni mo? Ako'y mukhaon, dili ikaw. Stricto nito, Hanada. Militarin nga, ni. Kani, unsa man eh? Unsa ni patuhiya? Gisado, sir, gisado. Gisado, oo. Kanalay mo, sir. Taksanti ka. Huwat lagi. Ano mo dali? Magka ako may mukhaon, dili ikaw. Tilawi lang, sir. Ay, tilawan na to. Hastos timpla na. Nanugab man ka, sir? Oo. Ngayon niya, hamayin mo, sir. Kay taksanti ka. Unsang sudana, sir. Ay, lalaki, busog na ko. Dapat ano mo matilawi, sir? Tilawi sa dre. Unsa man na? Butite. Nay, ato na ka sa eskwelahan, ha? Yun na, daghan na ng putahing imong gida. Oo, nay. Daghan kayo, ni. Daghan sila kapilian. Sila, magpili na si Ma'am Silya. Yun na para good koy, Sael. Nagsilya-silya na mala ng baba ni mo. Ay, ko, nanay siya doy. Ngutanap yun na siya da. Naibog ka yun di ayos maestra? Mangutanan lang ko ni Unay. Nganong kanang maestra na tawag ko man nilag nabian strain? Tungod kay kadaghanan sa mga maestra. Kuan di maminyo. Ngano man ay? Kuan man, mataha man ang mga lalaking maulitawag maestra. Ah. Kay para nila taas na kay maestra. Langit na. Pero nay, kining doon na biya siya yung maestra na nga
naminyo lang driver sa balhabal. Oh, surti di ka sa usa ka na anak. Oh, Nakasabot ko sa iloy. Nakasabot ko. ngaon siya, nay. Naibog kas maestra, di ba? Ha? Di ba? Nay! Pagting na. Off na raw mga estudyante. Ingon man ang mga bata. Mga ma'am, sir, mga pupils, dali na mo. Dali na mo sa kong pagkaon. Ha? Oh, dati na kang putahe. Oh, select the best answer inside the parenthesis. Pili na mo, pili na mo. Oy. Oh, pili na mo. Sael! Uy, Ma'am Silya. Ay, hihi. Sael, ang sa'yo mo sa Android? Nedaghan, ma'am. Nedubong, baboy, iskabitsi, nasa'y long life, ma'am. Pansit, ugkuan. Nasa'y gigisal na ko, ma'am. Patay na ko, ane. Kurog na ko. Kurog na ko. Silya. Oy, ka sa mikurog ka man gud ngano ka oy. Oy. Ngano mikurog ka oy hanggaw. Kining nakalitan kon kining Usa. Kining nakalingkod ko nay. Usa na kalingkod ba? Sa Silya Elektrika. Hanggaw. Da, sukarap naging kabaw. Tungod sa kung akong kaibog kang Ma'am Silya Briguli, nahimo na kadtong kalbaryo sa akong paraiso ang tanan. Di naman ko makatuog, magsige naman lang ko gunahuna kang Ma'am Silya. Hangtod gina gabiing nga nagdamgo ko kang Ma'am Silya sa nga maestra. Hi. Hi, Sael. Uy, Ma'am Silya, it is you they're talking about? Oh, ako ni. Ma'am Silya, ma'am. Uy, nga ba si ka magtutok sa kondugan, Sael? Naibaw ko, oy. Ngaon sa man, ma'am. Katutuyon ka. Sael ba? Oo. Sael ba ko, gusto na ko nga mananaw tag sini. Aha? Sini? Oh, good, sini. Kita rang duha. Magdaday kag kuyog. Kita lang duha. Hala ka, uy. Haba, Sael, ha. Mananaw tag sini. O sige, mananaw ta. Ay, salamat kit kaayo, Sael. Og makasalig sige ka nako, Ma'am Silya. Magasalig na unsa. Nga, kung tuan na tasod sinihan, akong isaad ni mo nga, di tagyog ka gunitan. Di ko muhawak ni mo, di ko manguot ni mo, di tagyog ka hilabtan. Daoy? Daoy? Unsi da, uy. Da? Mo na ni buhaton ni mo? Ikalitan og sini, uy. Pre, kadnahan na unta ko. Ikaw na lang. Ay. Mao na akong problema, bagir mo? Kining maestra manggod? Ay, mabitaw sad. Pero mataha ang guta ng mga maestragot. Gusto Pero, na bay, unsa may akong buhaton? Ibugay ko aning Ma'am Silya, bay. ya mata. Ibugid ka. Ibugay lagi, murpa. Pero di juga makasulti. Mukurog man ko. Oh, turahil nag long distance. Unsa long distance? Turahil ba o ka na pinalayo? Ay, lisod ng imagination by Girmo, eh. Lisod ka ng imagination, ay. Awa nila paagian na, oy. Kini nang lang yun, pinalayo ba? Unsa man? Kini na pa yun, ha? Oh, Lugos unsa ha, lugos. Unsa lugoson? Rip, good, unsa man na siya, eh. Rip? RIP? Ay, lugos ba na unsa man ka? Rubuho ni mo, layugo ni mo dito ba? Ay, lusura na ba, oy? Inom lang gamay lang gud. Ha? Painit ba? Lugos. Lugos, no? Lugos. Yes! Uinom na kong tulog ka siyap para pa kurso. Lugos na ko ni. Tuwa! Psst, day! Usa pa kalapad. Bahala na ni. Nakurso na ko. Mura gini ang bugtong sulbad sa kung dakong kaibog kang Ma'am Silya. Uy. Kinsa man yung naglakaw nga giubanan og mga pulis. Gipusasan ang kamot. Si Bay Alot man eh. Bay Alot? Bay Sael. Nanon ka bay? Gipusasan ka man. May kuyo pa ka mga pulis. Dugay na kong na-wanted, bay. Ha? Wanted? Nga naman, ang sabay saan mo? Lugos! Usa? Lugos? Uy! Oh, wahay yun na yung pagbasol, bay.
Oh, hindi ako sa may silot mo ba? Firing squad! Aray na ko, bay. Babay, bay. Oh, nadakpan si Bay Alot sa nga panlugos. Patsyon sa siya. Mupadayon ka kung nanuna ang paglugos kang Ma'am Celia. Di man ko makasulti. Usargid kabutang nga di ko makasulti sa kong gibati ngadto sa mga babae. Tungod kay maestra manggod, mataha manggod ko nga padayag bas kong gibati nga tindiro na sa kong pagkaon. Unsa man ako ani? Di unsa man ko pasultihon. Sael. Okay, hi! Hi! Hello, the press. Oh. Goliat at pambinaw sa diri. Advance happy anniversary. Correct. Karong Merkules. Merkules. Pizza Belated 13. na. Ha? Oh. Kini nga itong pag-record. Oh, karon di ay, karon eh. Karon? Oh. Merkules, karon na. Oh, karon di ay. Happy anniversary, karong adlaw. RMN, the White Space. Karong adlaw. Tas tanan nga tigpaminaw sa tibok Kabisayan ug Mindanao. Oo, salamat kaayo. Gikan na mo. Gihi mo minimo gihapon. Number 1. Back to back, number 1. Duha ka survey. Sa tanan ninyong tanan. Nagpabilin tang number 1. Salamat. Oo. Kanang ka-survey pikas nga sila number 1 karon nausab na ang DOHB tinoray ng number 1. Correct. Nagsaulog si ika-65 65. na anibersaryo sa pagkahimong Number 1. istasyon sa DOHB. Okay. Anniversary ron Goliat. Goliat Anniversary. anniversary. Anniversary na itong tanan. Magmisa ta karong nagmisa na ta ganina. Siya ang nimisa si Padre Andy Satura. Andy Satura. Mga nagbisa. Diri kayo. Watay kuan, way trabaho. Thank you. Nagkuanta, nagpartista gamay, no? Salamat, Happy sad. Muna pa, naghana mga kuas, patsikir dito, ang mga koordinator na. Nagpundok ang gawas. Koordinator. Oo. Pakal ba, pakal? Thank you, kayo Daghang mga galing nangatong, tanan. napay daghang nangaon diya sa ubos board. Napay-daghan. Kayo. Sige, Ate Pres, ipaibaw ang imong mga paibaw diya. Ay, ako din pasalamatan. Thank you kayo sa tanan nga nagpalitan ug nagamitan sa Panyawan Herbal Capsule, Panyawan Plus with mangosteen, Panyawan Herbal Capsule with garlic. Unya na may tindahan at bang sa Inayawan, magbutang ko din ha og Panyawan Liniment Oil. Ana mo kay kisa tong mupalit ana lang din na at mangyo sa eskwelahan sa Inayawan na ay karinderya din ha, magbutang ko gamay. Onya, sa tanang mga nagamitan sa Panyawan, Liniment Oil, salamat sa inyong pagbuhat ng number 1 nga pala sa Panyawan. Sa Kabisayan ug Mindanao, bisag asa board, hapit-hapit hurot-hurot ang mga stocks board tungod kay sa kakusog sa Panyawan, Liniment Oil, tungod kay epektibo mong kay board. Correct. Salamat. Ilabi na ang Celebrity Beauty Soap. Kojic Oh. Na Kujikso. si Bambina ron to mag-seminar di ay. Seminar Oh, ta. 13 o 14 mag-seminar siya. Oo. Manang ni text nga di sa katambong. No, muwaron Bambina hasta sa atong party bam. Ikar ba importante sa tanay atong party ron, no? Oh, kay tungod ato iyang, come on, let's twist again. Asa mo kita tay-tay-tay? Mo ni mo sa leader ba? Oh, naamno ka di ay. Diri ta kay kakuat sa mag-celebrate sa atong anniversary. Tagsaon naman ni, kausaw sa katuig. Kuno board nga mga lalaki mo seminar nila. Dahil sa kuan DLG. Ina ni tambong kay lalaki ang mo seminar. Sa mo tambong kay lalaki may seminar. Sa mo tambong. Hala, nya ako sa ibabaw nga September 28 diya sa Center Tungo, San Fernando, doon tayo variety. Obo sa pagdapit ni Barangay Kapitan Bibi Sierot, no? Kap, kumusta ka na? September 28, variety tayo sa Tungo, Center Tungo, San Fernando. Aha. Sige. Doon na pa'y umaabot nga murag sila na bitaw Ate Pres. Naa sa kuan Ate Pres sa may kadiyot. Singan, Chilanan ba sa pa GG Building, Jima Johnson Basalo Building sa Dumlog, Talisay. Jassy Chillax Cafe. Kapehan na. Chilananan para pabugnawan ba? Mapabugnaw ka, inom kag kape, pabugnaw. Relax gamay na din na sa may pa GG Building. GGB Building. GGB Building. Jima Johnson sa
may dumlog talisay. Dumlog talisay. Ay. Grabe ng dumlog eh. Insik 14. Solid na diya. Grabe kayo. Niya pag yun solid reporta. Halos tanan, purok 8 kang putaw. Oh, di Oh. ba? Murag Ay. tanang naminaw na to. Ayo, sa tanang Tanang taga-po. bay sa purok 8 kang putaw. Otso. Sorbihan ninyo dito. Di Suruya. Thank you, Grabe guys, no kayo. sa tanan. No? O, diya, Thank you kayo, taga purok 8 kang putaw. Puro Sa- kutso kaputaw. Salamat kayo. O Sa kanang Tapunod taga Board, East West dagat, Bank, ah. maminaw sila na to. O, di ay. East West Bank. Oh. Sila si Marlo Anggo. Oh, Maminaw sa sila to. carbon for board. Carbon. Kanang sa may Unit 3 Carbon Market. Kanang buntag 40 yun na gano'n. Mitaw Thank na you, to thank you. board. Grabe yun kayo. Oh, nga salamat. Nangutana yun na sila asa mapalit ang panyawan ng mga butika. Oh, kana, usay na. Sa Royal yung mga butika. Oh, ay mo anang mga nagsuroy-suroy ha. Kay fake na. Oh, kay daghang kay imitation ron. Basta may kay nila mo suroy. Sondong Grabe galing kayo. tambal ang bino. Ganin pa kay mga liniment oil ra. Maog yun, maog yun. Nga koloran na. Kanang nasa inayawan board, dito na sa tindahan ni Ate Pres. Kanang Nara, Eskwelahan. Nagkarinderya din na. palit din ha. Dili na ako kang Shirley na. Kay ni Shirley. Ay kalay proprietor and manager. Proprietor and Di ako management. lang butang nga nagpanyawan kay tingali di taga dito. Oh, Di daghang magpapalit mangita. usahay. Mangita, Munang Ate Pres. ako butang nga dito. Munang nga awhagon ta mo kung kinsig sa panyawan element oil ana sa atbang sa inayawan eskwelahan sa Green Good nga gate ka naa din ay karinderya ni Shirley Katakutan magbutang ko din na Pero, panyawan Lahi ang presyo, Ate Pres. Oo, Lahi lahi. sa Barato. uban. Kay dito sa Malabuyok board, kailahang Mayor Crios, purti daghana na malitong panyawan kay Nga. ang ilaha, ari man sila sa barili mo palit. Purti malayo Gasto nagpliti sa. Gusto nagpliti. Habal-habal. Barato pag yun kaya ang maligya. Mumahal na. Mumahal na. Budak ko na. Sige. Yo. Na. Ay, October 5 di ay. Dias bae. Sibunga silang Kap Marcelino Padigos, October 5. Natay drama dia. Okay. Sige. Si Juan Sael, latong sender. Si Abay Sael. Oh, kini Sael. Nalay sa tong Saul. Sael ni siya. Kaya maninda nilang pagkaon niya. Dadoon niya sa eskwelahan. Ngani ba maninda ko nga. Daghang kanay ka na magdagputo. Para na siras. Oh. Daghan kayo. Nasuki din ng maestra nga naibog yun siya. No? Ibog yun. Ibog asin ibog yun. Pero mataha lang yun siya kay maestra lagi. Mo na nga siya sad manindalag pagkaon. Mo to doon ni tambag niya nga aburido sa utok nga lugosa. Oh, ibog kay ka. Karon nag-inom-inom na sa kay buot niya lugoson bahala na. Naabot pa yung amigo, gipusasan. Oh, gibdas pulis. Priso sa asa mga part sa dakpan ko. Saan mo sa logos. Ang amigo? Oo, yung amigo. Kuya Wasail. Oo, Kuya Wasail. Gipusasan eh. Ayaw din sa il. Ayaw yung pagsunod balong yung mo sa buhat. il, lisod Ka nga gawa. Uy, Manguyab. Dili balong. di mataha lagi ta. Pero kung unsa imong gibati, saway lang. O, tinuod. Kani ka kibog sugtun ba ka? Unsa? O palitan, uli ka sugtun, okay ra. Ila sa kuan nga imong hunahuna nga musugot yung maisa ni mo. Ayaw pag hunahuna, anak ko nga, musugot siya ni mo nga, kinasing-kasing ang pagsugot. No? Dili. Maghunahuna din maisa nga, kuan nida kugihaning kugihan. tawhana da Dili. maayo mang luto. Ang manahon nas maestra nga kadaghanan sa maestra biar basta rin sugtong ro de. Oo, sa na. Dili sa ingon nga naglait ng mga habal-habal. Bordo, pero nabiya sa maestra nga naminyo. Daghan kayo, di ba? Mauyab sa kuan driver sa balabal suki na god. Suki ba? Wala, libre na pula plating. Maestra sa gunis hawak sa driver. Maura sa El. Suway, kay suki naman nimo sa pagkaon. Oh, ayaw pag Ano saman? Duga kina ko maestra, maiko mo manguyab sakto na. Oo. Maiko manguyab. Maiko. Uyab nga Meron maestra man. Gil. Si Jose di. Maestra to sa kuan. Maestra kusinira. Sa simbahan bago na kuan. Ang maestra sa Katikisis. Katisismo. imong nauyab. Butan kayo. Ah. Sige lang ko bimutagay. Ikaw good pals. Ay, kanimo pals. Butagay basura ba di usab. Puta kay soroy. Minyo na ka to. Unya, mao na to sa il, no? Ayaw ka. Kuan gud nga. Depende ra ginas pagsulti. Ayaw pangurog. Kasi nasa na gusto ang maestra Mao nila, di ba? lagi, di ba ni mo hibawan Oo. na sa ganahan. Sir, kita buutan ka, may kamuluto. May kamuluto. Oo. Kanino kanang negosyo nga pagkaon? Free inyong kaon niya, ginansya pa. Oo. No, klaro pa niya. Ang mga tao na kinahanglan kong kakaon kada adlaw, nang Kapoy lang eh. Kapoy lang ng ninda. Karinderya, kapoy.
Maulagi, kapoy, pangumpra, Matagad-laon. Kugi yun na. Kugi good. Kwanta, kwarta mo sad. Mauna. Suway Nagsuway lang. Ayun ka, kuan, ayun, pangurog nga, di ka kas... Suway lang Oh, suway. There's no harm in trying. Mauna. Oo. Ay, Plastis lang ko, plastis. Yung lang, unyang di kasugtod na siya, ay, ako man ko ano, practice na ako. Practice naman nga ako. Ano ba? Ini yung hindi aja kay gusto ba dyan. Ay, okay rin, practice mo ito. Hala. Okay? Osmo na mo! Salamat, tibok kabisay ng Mindanao, no? Gikan sa itong management, staff, tanan, mga talent, technician, o tanan. Kami magpasalamat nining ika-65 anibersaryo sa istasyon DYHP Cebu. Kaninyong tanan na kayong salamat. Happy anniversary! Happy anniversary! Happy! Thank you! Thank you!